Nahatagan na og food pack sa DSWD ang mukapin sa 200,000 ka mga pamilya nga apektado sa linog sa Northern Cebu. Si Alan Domingo sa report. Personal nga ginspeksyon ni Secretary Rix Gatchalian ang Visayas Disaster Resource Center sa Tingob, Mandawi City. Gitanaw niya ang proseso sa repacking sa mga food pack nga ipadala ngadto sa mga nabiktima sa 6.9 magnitude nga linog. Lakip na ang mga bugas, dilata ug uban nila mga panginahanglan. Ang pasilidad magkahimog repack og 25,000 kada adlaw. Mato ni Gatchalian nga adunay 216,000 ka mga food pack na ang ilahang napadala ug aduna pay musunod. Giklaro nini nga gitugyan na nila sa mga local government units ang mga food pack nga mausay muapod-apod nini ngadto sa mga tao. Ang sabi ng Pangulo, as long as they need it. Pero alam rin natin na hindi lahat ng bagay na kailangan ng isang pamilya ay nahahanap sa food boxes na to. That means we'll also discuss emergency cash transfers already, financial assistance. So we have Dini sa Visayas Disaster Resource Center sa DSWD sa Mandawi City, gipak sa mga volunteers ang mga pagkaon alang sa mga biktima sa katalagman sama na lang sa linog dito sa Northern Cebu. Suma ni Gatchalian nga giandam na sa ahensya ang financial assistance alang sa mga tao apan dili pa siya makabungat sa kantidad. Gipaniguro sa DSWD nga why magkasinati og gutom nga nabiktima sa linog. Assurance namin, the national government, DSWD, has more than enough funds to satisfy and to meet the requirements. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.